Ang pagkamatarong igsuon, ang pagbuhat og matarong, ang pagpahimuot diha sa Ginoo sa kanunay, mao kana ang dalan paingon sa kinabuhi. Ang kinabuhi igsuon nga ihatag sa Ginoo kanato, mao kanang ganti nga atong gipangandoy sa matag usa kanato. Resulta sa tong pagdawat o pagtuo ni Kristo sa iyang kamatayon dito sa cross, makabuhat gayud kita og matarong. Magsunod gayud kita sa kabubuton sa Ginoo. Ug kun sa kanunay magbuhat kita og matarong, makita gayud diha nga kita matinud-anon nga nidawat ni Kristo. Kita matinud-anon nga nituo ni Kristo. Ug kana igsuon ang dalan paingon sa kinabuhi. Kinabuhing walay katapusan. Apan kung kita magpadayon sa pagkinabuhi nga dautan, kung kita magpadayon sa pagsulti og dautan, paghuna-huna og dautan, pagbuhat og dautan ngadto sa tong isikataw, bisan nakabalo kita nga sayop, atong gibuhat ang mga dili maayo, ang mga dautan nga mga binuhatan og sinultihan dinhi sa kalibutan. Paingon gayud kana nga dalan igsuon, paingon gayud kana nga binuhatan ngadto sa kamatayon, ngadto sa kalaglagan igsuon. Busa sa kanunay igsuon, atong buhaton ang mga butang nga resulta sa atong matinud-anon nga pagtuo ug pagdawat ni Kristo sa iyang kamatayon dito sa cross. Makita kana igsuon sa atong kinabuhi sa matag usa kanato. Panultihon 12 bersikulo 28. Ang pagkamatarong mao ang dalan paingon sa kinabuhi. Apan ang pagkadautan dalan paingon sa kamatayon. God bless sa tanan.